Walay paglubad ang operasyon sa kapulisan sa Davao City Police Office kundi CPO bisan og adunay krisis sa petrolyo. Hilabi na sa operasyon batok kriminalidad. Matod sa Davao City Police, walay nausab sa mandato ug padayon silang nakaalerto sa monitoring ug pagpatrolya aron masigurong mamintina ang kahapsay ug kalinaw sa syudad. Sumala ni Police Captain Hazel Caballero, spokesperson sa DCPO, padayon ang suporta sa lokal ng gobyerno sa kapulisan sa Davao City, hilabi na sa paghatag og gas allocation. Wala may ubos sa gas allocation gikan sa ato ang local government unit mo ning usapod nga dako kay siyang tabang sir kay do na atay na-receive from the PNP sir nga allocation sa gas ang kaning suporta nato from the local government unit is dako siyang tabang especially karon nga nagtaas ang gas nato. Igo sab ang fuel allocation gikan sa Philippine National Police nga nagpaligon sa operational capabilities sa DCPO hilabi na karon nga perting mahala sa gasolina. Ang katong priority nato is katong ng mga areas na may mga reported incidents. Pero naagyapan nga ato ang mga patrol cars magkita sa mga designated areas nila, especially ang ato ang mobile patrol area. Nagpasalamat si Caballero sa kanunayng suporta sa LGU ug uban pang logistics nga labing gikinahanglan sa daadlaw nga operasyon sa mga pulis. Bisan pa dayon ang problema sa siging usbaw sa presyo sa petrolyo, lauman nga naa kanunay ang kapulisan aron mo responde sa mga manginahanglan ug gidasig ang publiko nga batasanon kanunay ang culture of security sa Davao City nga mo-report dayon sa mga otoridad kung adunay mabantayan nga kadudahang lihok sa tao o butang aron maaksyonan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.